Update sa kaso sa pagpatay ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo, gihangop sa iyang asawa ang pagpasaka na og kaso sa gikatahong mastermind sa krimen. Ug live gikan sa Negros Oriental ani ang report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may gihangop sa byuda ni Governor Ruel Digamo ang mga developments sa iyang kaso ug nang hinaot og positibo nga resulta niini. Gipahibaw ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya ang pagpasaka sa mga kaso batok ang suspended Negros Oriental Representative Arnulfo Arnie Teves Jr. Ang National Bureau of Investigation mo'y miduso sa mga murder complaints. Taliwa kini sa nahitabong dugoong Pamplona massacre ni atong Marso 4 kung diin namatay si Governor Ruel Digamo og laing siyam pa ka mga tao. Gihangop sa byuda sa gobernador ang pagpasaka sa reklamo. I'm glad finally, it was quite a long wait for us, but we exercise patience because we also understand na we really need to come up with a solid case, a case that can withstand, even if there are witnesses who try to take back their words. Daan ang gipasabot ni Rimulya nga ang kalangan sa pag-file sa kaso tungod sab sa pagdumili sa ubang suspects turned witnesses sa pag-cooperate. Nakita nila ang posibleng pagbakwi sa mga pamahayag o giangko ni Digamo nga posible kining mahitabo. Maong awhag niya, I think Naji need to transfer them from where they are today to another facility. Dili ko layang mo istorya og una pero nami nahibaw-an. It could be maybe the work of very few and very naamangyud na ang kwarta manggud mukha mangyud, no. So naay possibility nga nay nangahitabo dito nga dili angay. Kabahin sa pag-uli din sa Pilipinas ni Teves, my only prayer is that the moment Arnie returns, he should no longer be a free man. We deserve that. Otherwise, katawan ta niya. So, dingon po si Asek Miko na nga i-file gud ang cases today. Samtang gihimakak ni Congressman Teves nga muli na siya sa Pilipinas karon. Sukwahi kini sa pamahayag ni Secretary Rimulya nga muli na ang kongresista base sa iyang reliable source. Fake news. Sino bang reliable source? Yung source nila or ako? Dapat tinanong muna nila ako bago sila nagsalita sa mga desisyon ko, di ba? Sabi nila fake news daw yung information na uuwi siya ngayon. Sabihan, tinataguan niya ang charges. Ano po? Flight is an indication of guilt. Samtang human matapos ang mga committee investigations nga gihimo sa Senado, naghinaot si Mayor Digamo nga mahatagan sa sila og kopya sa committee report aron matun-an sab nila og umaabot pa nga mga laka nga himuon sab nila. May Daghang salamat, Nico Sereno.